Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kaning babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Ana. Kalingaw gyud sa bay nga naay mga bata, no? Mas lingaw gid tana kung naminyo pa mo. Ay, okay raman sa dagamong life. Good, bisag single me. Mao nang ikaw ana ay gid pagpinariya sa ning imong mga maguwang ha nga babae. Nga wa gyud maminyo. Ay, nga naman daigwa mi maminyo ba? At least, happy bis among life. Mga teachers mi. Husa pa, makapalit ra sa mis among mga gusto para sa among kaugalingon. O gaya ra namong mabuhi, bisag way laki sa among kinabuhi. Husto na mo anang mga istorya ninyo, ate kuya. Kitingalig asa na padong. Basta manghod, isaad lang yun namo nga magtarong kas imong pag-eskwela. O muhuman ka gyud. Aron pohon, parehas ka na unya namo nga usa ka maestra. Okay? Ote, Kaya mo sang isaad ni mo nga bisag wa na si mama o papa. Ang daming mutabang nimo. salamat eh. Unsa na meron orasa? Oh, ay, Ginoo ko. Maliit na ko. Magdali ko, bi. Para! Ay, Ginoo ko. Puno-puno pag ang mga jeep. Maliit na gid ko. Miss, sakay ka? Oh, masud pa kuya? Basin, kung wagwanta ka. Bahala na. Sige kuya, masakay ko. Dali, dali. Be. Sige lang balihaw, be. Sige lang. Gamay lang, ha? Salamat kuya ha. Miguel. Ha? Miguel akong pangalan. Ikaw? Bahala siya eh. Di rin ako mutubig istorya niya. Ay, kapuya, eh. Ay, kapoy gada ito o ding mag-college na tanong. Ingon pagid sila, ilabi na kuno kung graduating na ka. Mas musamot na gid kuno ka busy. Okay, hindi na ko na eh. Hi. Kainom ka na ko? Miguel. Katong konduktor sa jeep ba? Nakita na sa balik. Taga din hindi ka? Ang anong niya ka? Karayaan na ba yun sa jeep sa unahan? Anak man magparkingan ang jeep nga akong gikonduktoran, good? Mao ba? Oo. Kaduhan ako nagpaila ni mo sa kungan. Pero hangtod ron, wa pagibukan ni sulti si mong panganak ko. Kumusulti ko. Hunungan ako nimo? Ha? Ana akong pangan. Okay na? Mang sige na please, paagian ako kay gikapoy na kay ko. Gusto na ko mo pauli og matog sa amo. Pasensya na, Ana. Sige. Dungan tag uli ron day ha, inipamuhi. Milagro da. Dili di mo magkuhik si mong uyab ron. Dili oy, buwag na mi. Mao di ay. Ngano bang mangutana pa man sad ko uy nga mahinumdum ra man sa gyud kanako kung wala kay uyab. Ayaw na nagud pang luod ko. Lagi-lagi.
Basta pitihi ko, ha? Sige ba? Sakay mo mga miss. Bakante ba kayo? Hi, Ana. No, on the side. Hoy, kaila din mo? Ha? Dili mi suod, no? Nakigila-ila lang na siya nako. Day, in fairness ha, bisag konduktor siya pero gwapo siya. Hilom day, uy. Ikaw ro kikikilig. Manakay mo? Oh kuya. Day, dali na dayon. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Hi, Ana. Kinsa ni? Si Miguel din eh. Para ko makasamok mo? Unsi toyo nimo? Walang. Gusto lang kong makikisulti-sulti ni mo. Sorry ha, pero wa ko'y time. Klaro kayo. Si Melchi ang ginaghatag sa akong number niya ba? Akong gitagaan sa imong number, Day. Sige magpangayo, good. Ay, Melchi, sad, uy. Sorry na, good. Bagay man sa mong duha ba? Gwapo siya o gwapa ka. Pero, day, Yan ang dili man kaniya, ha? Tungod ba kay konduktor lang siya? day, Melchi. Day, ayaw pag-ingon ana, uy. Dili kay abi konduktor lang siya, wa na'y puruhan nga mo asenso siya. Unsaon man na nimo nakahuman og eskwela, pero dili gihapon makamaong mo diskartes kinabuhi. At least siya naning kamot, dili ba? Day, Og ayaw kalimot. Lingin ang kalibutan, day. Wa ta kay baw. Basi konduktor lang na siya sa pagkakaroon, pero puhon, makwartahan na day na siya. day, Melchi. Happy Valentine's Day, Ana. Para nimo. Buwak? Mm. Miguel, nga na nagpalit-palit pa man ka, ani. Sige lang, good. Nagsara bitaw ni. Usa pa, aron mo basad. Makasuway ko nga matagan ti kag buwak. Thank you, ha. Bisag konduktor lang ka, pero nag-effort gid ka. Tungod kay ganahan gyud kay ko nimo, Ana. Miguel, Ug unta. Nana ko'y madawat nga tubag gikan nimo. Miguel. Oh, Miguel. Gisugot na ti ka. Ana. Miguel. Miguel. Og mabdos ka? Ote.
Ginoo ko nimo, oy, Ana. Giunsa man taon na nimos paghuna-huna? Usa ka konduktor? Tiyon sa may ngilad, ana. Tarong iyang trabaho, usa pa, iya kong pakaslante. Nabuang ka na ba, ha? Kung magtuman kasi mong gusto, dili mi mo tambong, ana-ana. Te, please. Nahibaw kong concern mo na ako. Oo, tinuod. As nakuha ko mahibaw sa akong ugma uban ni Miguel, pero te, nisalig ko niya, o nisalig ko na ako. Gusto lang kong malipay, te. Ana, Please. Nisulti ko ninyo, ani, kay gusto ko kumpleto ta. Kumpleto ta nga sa adlaw sa akong kasal. Pero kung dili yun mo, uwa ko'y mahimo. Ana, babe, sorry ha. Tungod na ko. Naglisod ka. Naguol ka. Miguel, dili. Nasayop ka. Tungod ni mo, nalipay ko. Ug andam kong labanan ning atong gugma. Salamat, Ana. Kuya, salamat ha nga. Niya ka. Pasag din na lang itong mga maguwang nimong babae. Madawat raw niya nila ang imong nahimong desisyon. Paunsa pa man na nila nga, ni Ana man na. Salamat, kuya. Sige na, hapit na magsugod imong kasal. Tarungan na ng itsura nimo. Angay nga, dili ka mag-uol. Ana. Uy, Ate Cheryl? Ate Rika? Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na sa among mga nasulti. Mga ate, nalipay ko gani amo. Abi man to na kog matigo ang daga ka parehas namo. Pero unsaon nga, ganahan naman jud ka nga magminyo sa lalaki nga imong gusto. Ana, sorry ha. Sorry sa akong mga nasulti nimo. Na-realize na mo nga, bisag unsay mahitabo, pamilya gihapon ta. Bisag dili unta mi ganahan ni Miguel para nimo, pero paningkamutan namo day. Tungod og alang nimo, tun-an namo among kaugalingon aron madawat namo siya. Ate, thank you. Thank you. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in Wa man ako matuman ang pangandoy sa akong mga maguwang para nako nga mahimo ko maestra. Pero at least, natuman ako ang malipay sa nahimo na akong desisyon kauban si Miguel. O kana, tungod kay pinangga kaayo ko niya, ingon man ang among mga anak. Kung sa una, konduktor lang si Miguel, karon, naanami kaugalingong jeepney units nga among paabangan. Og naana sa ni among kaugalingong bay. Lahi ra gyud kung maningkamot lang gid ka og makamao ka mo diskarte sa kinabuhi. Inubanan sa pag-ampo og pangayo og giya sa tong labang makagagahom. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao
kita mga higalan kaagi ni Ana nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. On this day, On this day, I surrender my heart. Here I stand. Take my ang mong kaagi gibuhatan uduwa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasig ko kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Oh, if you feel the cold winds blowing through your RMN Newsbreak.